Sintanan ang ipangayo kaya Kristo Ginoo. Amen. Birthday ni ate. Happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Una ako pasalamatan ng unawang pagkakataon ng Organ of Civil Crisis. Happy birthday. Birthday na ate B. Birthday. Ingrid na ate. Sa mga Ingrid na ka ate. mga Ingrid na ate. leaders, Birthday. sa iseto ng nanuwar sa nako, mga artista. Kami na kami. Very good. Kami nag-baby bless. Nakapatay? Mana Christmas. Pusing lang. Stilan, you know po guys. Picture na gamang dalaging ding, nagamating. Okay. Pusing. 1, 2, 3. Kala ka picture ni Bibi ka. Birthday ni Bibi. Dara guys, yeah. Happy birthday, bata! Ay, sino ko. How old are you? Shh, Bibi? Bi? Wow, masisang matago, masisang mama. Muna yung hagigis-gagis des kuan. Isa batong buwan, na? May Pagka Mayo. 20. June, July, August, September, lagi. 8 month, kuan pa to 0 to. 8 ka buwan. So, karon guys, yan na. Unom? 6 ka buwan, karon mulakaw na. Yan na guys. Yeah. Hello, baby! Birthday day ni mo, babe. Ha? Birthday day sa bata. Ay, Diyos. Naka-red dress. So guys, nahaman na ang Christmas. Muli nami. Matong buntag na tanan. Matong adlaw na tanan, guys. Happy Sunday. So, kana guys. Naka-attend Miss Christmas. Kaya sa ko nakamata. Nakata ko alas 5. Alas 6 man ang Christmas. So, naka-attend mi. Birthday karon niya unika, guys. So, magkuhan mi karon nagun sa among handa. Tapos bye. Mangita mi dito bahay to dugon sa among makulingan dito. Wa may wa sa tay kiki ron kay namo kumantay mamiso. Importante guys is salamat nga hatagan paglaing tuig sa kinabuhi. So mo man importante. Katubang ka mang nanina. Food. Isa ma dapit. Kita. Kita ko sa food guys. Silan. So guys no, so di man importante nang daghan og handay nga na. Ang importante guys is makapasalamat ta nga gitagaan patag another tuig sa tong life. Dai no. Importante guys is nakapasalamat guys. Or birthdays to come and tagaan kanunay matong panlawas sa kaytasan nga pa na importante. So manguli nami guys. Di dai kay na pamihapitan dadto ka rin. Oh, thank you Lord sa lain akong adlaw sa mga kinabuhi. To face the kuan, pag-atubang sa mga challenge dining kalibutan na. Yes no. Happy Sunday na tanan guys. Sa kani ate bi. Kamera dari sa motor bi niya. Ni ka may nag-drive. Okay, so hapit sa amin sa merkado karon. Uy, namili na si Kim. Nakatay na si mong sanina Kim. Nakatay no blue. Sus ginoo ko. So kara latang paliton. Palit mi dari guys there. Sliced bread. Tagpila dai. 40? 40? Ha? Oh. Shout out ko sa Garima Race Big Shop kan. Kana guys, maduga nga mong subscriber. Kin and Kim. Family vlog. May tag-idja sa kuan guys, Rimaris. Lamat eh. So guys, umamalit mo og sliced bread dahil sila sa atin. Like klase mga pan di adari dia. So natin sila yung mga pa-order ng mga cake di adari. Sana all. So ala na madari guys. Kani mo yung paliton kay nami parisan na des unika. Duara ka buok dai. Ka 40? 50 ni. Sige, kana. Asa man? Kana? Money cake? Na, mura. Patay kwarta sana. Kay magtigong pa ta. Sana man guys, natudlo naman sa dadari di Mga money cake mani, sa mo pamantay kuan. Pamantay money, na cake pero way money.
Guys, no. So, ano mo dari guys, order mo mga cake na sila dyan. Napo yung mga money cake nila dari. Sana all, may money cake. Why money, na cake. Napon sila yung mga cake diya dari guys diya. Hi, te. Na sila yung mga cake dari, available, kanunay. Change your lifestyle. Saan na natin pagkuantang na naman na si Babaw? Oh, di Babaw, Bin. Ano mo tangtang? Hindi ka daw si Diyos. Hindi ka daw, pili na. Lamig na, sa walking lang. Nana-miss, bye guys! Sige na, sige na. Sama pang pealidan guys, ag ispat kay agamang napalit das Domingo. Wa man musiga. Sila ning burnout das ang gabi ang magi-testing wa gud musiga. Kaya si palit may slice bread ya. Kaya magikuan sa birthday ni Ate Unika. Magluto meron og spaghetti. Hey, Kem. Magluto tag spaghetti para sa birthday ni Ate. Alright. So guys, mga tumi karon na to sa ubos kay atong magluto na to kay luag ag ilang abuhan si nanay sa lamdag daris bay kay ngiub ngit-ngit. Pastilan ang ngiub ngit-ngit dubli na. Madilim kasi dito guys, kaya doon kami magluto. Toy, wag mo namang kagatin ang aking sanilas. Ang smuggle, paak na ni mo. Pastilan. So guys, padung namin na to subo. Si Kuya Ken nagbitbit sa slice bread. Di mo naman nagipasan ni. Nagbitbit ko dari guys sa mga spaghettihon. Salamat ka do Ate Josephine dari sa mga spaghettihon tidi. At least, kung na mag-birthday na sa pamilya, na ano ko yung ma-kuot para ma-spaghetti na mo. Guys, no? Okay. Baag mga chikiting dari guys. So, nga na may kaliwaras dari guys. Every day sa mga life, there is province. Uban namin nito guys, magluto sa mga spaghetti, pababa o pataas. Nyam siya? Ay, chaman. Gamba palit ng gamba. Ipakaon si Kuya, Gail. Di man makalamo ni Kuya Gail. Gamba kay dako mang kabos Kuya Gail. Saan man na? So guys, cute kadug TV business na dia. Gaba magilang TV to pagbagjo. Yan ay pay gamatoy. Ay, ha? So guys, mag-prepare na ko na rin guys. Mag-init ako na rin tubig guys. Kaya ang lutuon na rin spaghetti pababa o pataas na rin. Mas nanay. Where is mother? As nanay ko. Hala, gibita naman na nitong manok. Asa okay, bitara naman. Ano nakin? Ano? Ito na rin dito. Daghang kabag na nga sabit guys. Ani na wala naman eh. Doon na may kabag. Guys, dapat ihatang ni nanay di Arius. I gave ni mother. Yung arete sa magwapa kag sa mga Tagay sa hitaod sa danggang nanay, magwapas na rin sa mga balag. Hello, Inday. Bahalag kuwang agipon basta kay lami og Arius. Guys, no. Agsinanay nagkata. Balag kuwang agipon guys basta kay lami og Arius. Oh, asa ka. Tas ang hitaod guys, ag Arius ni nanay. Gunit sa nay. Gunit sa ri. Ana ba gunit ana. Okay, si nanay say mag-operate doon. Okay, ang hitaod ag Arius ni mother guys. Sudah. Okay, sa kabila naman. Nawak-wak. Sa kabila man. Laki na may Arius, guys, no? Sa manok! Sa barong manukang sige magpangakak. Grabe ka. Tanawa guys, lami nag-Arius si nanay. Pigas na. Pigas. Asa. Bahala lang. Ito guys, magbuhat sila sa nanay. Nabong ning taliag naglangit. Pero napay hangin-hangin. So, habagat na naman siguro ni guys. Habagat. Dari sa mga So, na guys, nagtak-ang na ko gininit para sa mga spaghetti pababa o pataas. Okay. Na guys, ito ni mawani atong bago. Kay mo na mo pa sila ubda na. Aron dali mo siga ning atong trabaho. So, thank you Ate Josephine for this spaghetti hunte. Kaya di nagamit na mo sa birthday ni Unika. Agaban. Ito na po ito dito guys. So, di atong onion cheese. Lami mga guys. So, atong spaghetti na ingani. Kaya wala miglasa. So, di pa ko Sprite. Kaya na ko sekreto na. Secret. So, guys. Ito na ilunod rin atong spaghetti hun. Yan. So, yan na guys. Pilaraban ang guys. Dali lang magpagda na. Okay. Dana guys, ito na nalunod tanan. Diyan na, buka-bukaw na, grabe daab-daab nagkadyo. Naghan naman na nang ibutang nga bagol. Guys. So dana guys, naka-prepare na gatong sibuyas, ahos, atong hotdog, ug karing atong karne nga corned beef, o karne norte day corned beef. Paminta, ug magic, condensed, Sprite, eating cheese. Kinya oh. Luto na katong pasta. So ito na buo na rin guys. Okay. Guys, pasta, spaghetti. Di na init. So ito na dyan ipadapling guys. Pero magbubuhat sa tang sauce. Takang nakatang kinakasgang kawa. Dara guys. Okay, kaadzaw. Luto na ko guys. Magpunan ko panak. Ang ating garlic.
Oh my God! Naghangin-hangin magkaraho. Pastilan. Nga mapangkado na rin. Sa pud. Pastilan. Ano ba guys? Luno na natagatang sibuyas guys. Ay! Oh. Halo-haluin para mahalo ang lasa. Guys, ata na yung luno dagatang sauce. Ayan. Na guys, dagatang sauce. One. Hugo say lasa. Lami guys. Lami. Ama na iloloy guys, agamang kinalami ang spaghetti tigo kalibutan. Guys, katang gunitan siya. Itang-tangon sa netang kahat na limaroy na kasi. Doon kasi limo na spaghetti pababa. Okay. Ikuan good. Sabuday. Okay, na guys. Kinalamian nga spaghetti tigo kalibutan. Grabe kasi lami akado, naghana ka sa bowl. Ano sa tagak? Salamat ka Ate Josephine. Naghana mi spaghetti te sa kakawa. Grabe kasi dali, charo di malipay des ni ka sa kakawa sa spaghetti. Nga pansit pa jud mi guys sa kakawa, charo kasi pampahaba ng life. Long live guys, long live. Long live, long life. Long life, long live, long life. Tama ni kan unon sa. Alam niya ka may spaghetti guys, kinalamian jud. Dali humana ni. Manay ibutang sa sila na namang butang at cheese sa ibabaw. Ah, charong huway. Kita nga baga, kasilan. Nalahugay ulit tanan guys. Oh, grabe lami ah. Wow, siya na all. Alam ko mabigat eh, kaya ikaw ko na. Spaghetti. Ay naman na. Imari. Ana. Hello, Joy. Nagapunit na, nagapunit. Nagapunit ng bata, guys. Okay, ito na guys. Ang atang spaghetti. Perfect. Luto na pa merong pansit. So, dahil na guys. Ang mga spaghetti. Kaso ang mga cheese. Nalata man. So, amang nalamang ikuan na. Muna naman eh. Na, biya, tanawon sa natin ng testing o kanog sabay lasa. Mazukin? Wow. Ta guys, inday. Nag-ilig pa maroon nun sa bantay. Bitang manurindir mo. Lami. Ikaw, Kem, ano sa imong masasabi, Kem? Anong masasabi mo? Kabaw. Ay, kabaw! Nabuing na, kabaw mga kulo, guys. Lami! Wow, ang sarap daw, guys. Sana all, masarap. Guys, lami ko, no? Tatapalisan na rin sliced bread karon. Wow, sana all. So, guys, dana ka mang pansit bihon with canton. Or sa bami. Na, guys. Pansit bihon, na dyan yung pansit guys, di dyan yung kakalimtan, kada na birthday, kaya mo na atang sumpay sa life, ang pahaba ng life ng pansit, guys, wow, arang kalami kaso. So, ratata, guys, mga anami, papa nag-prepare pas na na subaan nga isda. Okay. Ngayon man sila guys, kung mag-birthday, butangan og kuruson na agagtang og dugo sa manok, kay na may isang manok. Waman mo kulor, asag din na laman, okay na. Diyan na nangaan na sila una-una. Danay pa. Dera guys, ang amang cake. Yehey! Dana may cake guys. Cake guys. Yeah, amang gigamang flowers. Ang amang sliced bread with pansit. Diyan pa yung mga spaghetti. So, tapos na nagluto pas na sa isang hinalang. Ug nagsugba pag manok. Manok. Nabuing na. Sliced bird. Yeah guys, sliced bird. Sliced bird. Okay na kaso. Diyan. Sinanagas, nagluto pas nanay dari og hinalang manok. So nang hinalang og chicken. Si tatay mo. Ang si tatay mo magsugba sa bangos. Si nanay mo hinalang. So ilan na ng taraya guys kay human nag-aho pansit og spaghetti. Tatay mo magsugba daring arang naka akadong bangos. Da guys, bangos. Ha? Tigtilaw. Dai tigtilaw. Aga mo tigtilaw. Aga mo birthday girl, wa may cake guys. Patay cake yan. Cake laman. Sunod na cake yan oh. Basta kay Diana guys ha. Oh, salamat ka do Lord. Himo nang buwak dai gatong sliced bread no. Nice man din sa tanawon. Guys. Galay ko kim guys sa may bata. Ano na lang may bata. Ay magdug mo kini. Magdug kuno ka bi. Abi ko gara kisang kamot gara. Ay isang gloves man na tangtang. Pastila dara kisang kamot dari lusot. Ya. Lusot. No, bidi. Alam mo, ano ba bebe yang lang. Huwag kasi di matay sa sayo-sayo na. Huwag ni matawid lagi sayo-sayo na.
Duduk sendiri. Turpag isa. Alibog jaw, may dari guys, alibog jaw. Mas ka guys. Tulog ang bebe. Oh. Ataan na ni Day? Ataan? Ataan na ni? Moro ka ni Monster. Dara guys, ag bangus. Grabe dara guys, ag bugtong bangus. Di pa daga mga chicken, hinalang. Wow, wala lami oy. Wala lami guys, ag hinalang. Hinalang bisayang manok. Wow, grabe sili. Okay, dara na guys. Wow, hinalang, sinugbang manok. Sinugbang manok, sinugbang bangus. Dala gila design. Na bata, mata na kay magkauna ka, magkauna. Puro nang-strong. Tawag yapon. Nanggigil mas kim-kim sa bibi. Ha? Himus ni Ja. So guys, diyan na guys, hinalang, spaghetti, pansit, o pay, amang isda, ipaabot pa namang isdang sinugba ha. Mamo na yung cake ron guys, diyan. Cake. Diyan na guys, agamang bangos. Wow, dali na mga anater. Mga nata guys. Bless us, O Lord, from this thy gift, which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Kanta na! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Muna tayo, sasaw sa tayo ni ka. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sayaw yan, sayaw. Happy birthday to you. Woo! Happy birthday, Mika. Happy birthday! Sabi kang daw. Guys, mga talan to, paniod to. Ay ko, magkaon sa ta. Plato. Maring plato. Uy, maring plato. Kana day? Yan, dayo. Maring. Da, kaon nga mag-inom tubig nagkaman. Kuya Gal, dali na. Yan na, guys. Lingkod. Hindi na pwede. Guys, muna yung mga handa. Ngana ta guys, ngata ninjo. Ngata. Ngata guys, na may mga kuan period to. Hinalang sinugba. Dala pa dia. Ngata. Dali ya. Papatok, ganyan sili. Gaya paskuan, plato si. Guys, agatang hinalang. Wow, lamig hinalang oy. Kawanan? Oh, basa ko. Dagan. Hinalang. Kan. Lahat sa siga. Anak kaho. Sinugba guys, sinugba. Dari Ben. Na, pangana mo. Ngitan ka. Madig. Okay, dara guys. Niud to sa mi guys, niud to tanan dun tanan. Hinali dara guys, nahangan na yung paniud to, naghan ka supra di ah. Spaghetti, de pansit, de pan, nanawa lagi. Unsa na yata ni snack? Na dayo ka lagi mong kuan dayo. Okay kayo, salamat yung kahit tanan. At least nalipay pa ka guys sa doon. May pasidang birthday. Wala ba tayo cake kay mahal ang cake. Kinsa man dining pan, labaw pa ni cake, magbusugi palaman na natin spaghetti. Dai no. Blood ka na wala man tayo blood candle na noon. Balik ka kandila to, balising ko. Guys. So guys, mora na yung mga video ng adlaw, nag-prepare mi dari gamay, nagpahinangad mi gamay dari birthday ni Unika. Mo to ni atin Christmas kanina, at least nakapasalamat na mi Ginoo nga. Ngabot patag naka-survive patas kuas kabagzuhan nga nilabay. Yes no. Daday, pila big with bro? 19. Oh, 19 day. Happy 19th birthday. Thank you. Nakalipat ko pang 19 as Unika, guys. Ha? 27. At least daghan kami kuan kasi ug napay mo hapon na mga unta ninjo. Ari laman mos bay. Kida pay pan, ug da pay spaghetti. Ay spaghetti, de pansit, de pan. So guys, mara na yung mga video ng adlaw. Salamat sa inyong pag-uban ng mga kanunay guys. God bless na tangkanan. Amping mong tanan sa mga limurong kasuk-sukas kalibutan. Amping mong tanan guys. So guys, see you tomorrow sa mga another video guys. Bye! Happy birthday again! See you tomorrow guys! We love you! God bless na tang tanan!